Unya, unsa may inyong plano? Nangutana ko niini tungod nga dili ba hapit na ang Christmas, nantay mga bisita, bakasyon ang mga bata, nantay budget tingali, mahal na po ang mga butang o pagkaon o gasolina. Unsa may inyong plano? Ang akong wali bahin sa plano, ako ning gisugdan sa 16th sa December. Tungod nga ang panahon sa Pasko, Adbyento o Pasko, panahon sa pagpamalandong sa plano sa Ginoong Dios alang kanatong tanan. Dili ba tingalig nakalimot na kita ang uban? Si Jesus natawo na siya about 2,000 years ago. Ang atong isaulog karong 25th of December, ang anniversary sa iyang pagkatao, his birthday. Aron dili kita makalimot nga ang birthday sa Ginoo, ang iyang birth, gisaad na sa Dios, dugay usa pa siya matao, thousands of years before he even was born. Unya natuman ang part sa plano sa Ginoo. Unya napa siya laing plano. Dili ba? Sulod sa tuig atong pamalandungan ang padayon nga pagkatuman sa mga plano sa Ginoong Dios. Uban na diha ang pagkatao sa Ginoong Hesus, uban na po diha ang iyang pagpakamatay sa krus ug ang iyang pagkabanhaw. Pero napi part sa plano sa Ginoong Dios nga wala pa matuman. Pananglit ang pagbalik ni Jesus, ang mahimayaon niyang pag-anhi, His return in glory, ang gitawag sa simbahan nga second coming. Wala pa na siya matuman. Apan atong ipamalandungan ang mga natuman na, aron dili kita makalimot. Nga kung natuman na mga gisaad, napay mga umaabot nga kinahanglan pang matuman aron atong tuuhan nga sigurado yung matuman. Ang ato ang mga plano kutubra ugma next week, next month, next year tingali. Ang uban ay plano for 10 years, 20 years, pero walay magplano dinhi for 50 or 60 or 100 years or 1,000 years. Sa pagmamalandong sa Pasko, ang mga plano pananglit sa panahon pagsugod pa lamang sa ang pagsugod sa pamalandong sa second half of December, nearer Christmas. Nagsugod ni sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, sa pag-ingon ni San Mateo, mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David, kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Abraham is thousands of years before Christ. Apan nagsugod ang istorya, ang pamalandong sa simbahan, kaniya, Abraham, the father of Isaac. So, ano na akong unang punto. Karong adlaw, ang mensahe sa Salmo, ang kalipay, singgit kamo sa kalipay, diha sa Ginoo. Mensahe ni siya sa panahon sa Adbyento, mensahe na ni siya sa panahon sa Christmas. Mahingpit na siya sa panahon sa Christmas, aron mas mahingpit pa kini sa mahimayaong pagbalik sa Ginoo. Part tanan sa plano sa Ginoong Dios. Ang problema sa plano sa Ginoong Dios mao kini, or rather ang difficulty. Ang iyang plano usahay dili sama sa atua. Nakitay plano, nahay po siyang plano. Panalit ang plano sa Ginoong Dios, ingon sa Catechism of the Catholic Church, sa pangutana, why did God create man? Nganong gibuhat sa Ginoong Dios ang tao? Because He plans to introduce Himself to man. Aron siya mailhan, aron siya higugmaon, aron siya alagaron, ug aron makauban niya ang tao hangtod sa kahangturan. Mao nay plano in general. Pero pagsugod pa lang sa plano, Genesis chapter 3, napalpak na ng plano. Kaya ang tao na ikaw galing mong plano na hinumdumo ni Eva, nakakita siya, or rather, gisulay siya sa bitin. Nagplano siya glain. Pagkalami niya ng pagkaon. Daghan ng mga plano sa tao, dili mo uyon sa plano sa Ginoong Dios. Mao nga sa panahon sa Pasko, or rather Advent and Christmas, awhagon kita aron maanad kita sunod or sulod sa pagsulod sa plano sa Ginoong Dios alang kanato.
Atong balikan lang ang mga pagbasa ni ini mga niaging adlaw. Pananglit sa Lunes, sa niaging Lunes, December 19th. Si Zacarias o ang pabnos ni Isabel. Dili ba ang anghel miingon kang Zacarias, ayaw kahadlok Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Isabel mo anak og lalaki. Mao na minsay sa anghel. Akong pangutana, kano sa ka nagampo si Zacarias nga mamabdos ang iya asawa? I think it was very long time before this happened. A very long time ago, sa batanon pa siya. Kay in fact, mitubag siya. Giingin na si Zacarias ang anghel, unsaon ko man pag ilang at tinuod ang imong giingon ka nako. Tigulang na ako, ug tigulang na usab ang akong asawa sa ato pa pagkadugay na sa imong mensahe. Dugay na ni unya. Dugay na unta nimong gisulti ni kanako. Nganong karon pa lang tigulang na ako. Wala na siya plano sa panganak. He's old. He will not become a father. He will be a father and a grandfather. Kaya tigulang naman. Pero mausab ang iyang plano. Nganong wala man na sinuyon, wala siya niuyon, unsa maingon sa anghel? Tungod kay wala ka man mutuo, maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuan ang akong gisaad kanimo. That's what happens. When we do not enter the plan of God, something else happens. Gahapon, Martes, ang ebanghelyo bahin sa Annunciation. Sa ika-6 kabulan sa pagmagnos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel na si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga nganlag Nazareth. May mensahe siya. Unsa iyang ingon? Paglipay ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Si Maria nga gisultihan na libog pa ay pag-ayo sa pagabati sa mensahe ug nagpalandong siya. Nganuman, kay wala man siya plano, dili uban na plano ang anghel. Kinsa ba'y nagplano di ay nga uban ang anghel? Wala. Murag kalitra mo abot ang Ginoong Dios sa ato ang mga plano. Ayaw kahadlok, Maria, ingon sa anghel, kay gikahimutan ka sa Dios. Mao kini ang plano sa Dios alang kanimo. Magbabdos ka og nganlan mo siya Jesus. Magbabdos ka og manganak og usa og lalaki og nganlan mo siya Jesus. Mao kini ang plano sa Dios. Dili kini mao ang plano ni Maria. Usually, ang mothers, parents, before birth of a child, they would plan for a name, dili ba? And the name will be their own choice. Ako ang mupili. That's one of the privileges of parenthood, to name your child. Kaya dili man siya mabdos pa, wala pa man sila makasal, wala pa siya plano sa paghatag og pangalan. Yunahan siya sa anghel. Ingon sa anghel, magbabdos ka, plano sa Dios, dili mo ha. Unsa may magaingon? Kay taas-taas ra ba ang plano sa Dios nga gisulti sa anghel bahin ining bataa? Ingon sa anghel, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Mingon pa ang anghel, ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, dili gayud matapos ang iyang gingharian. Mao kini ang plano sa Dios. Dili ni siya plano ni Maria. Unsa may tubag ni Maria? Gahapon ni ingon niya, sulugon ako sa Ginoo, mahitabunta kanako ang imong gisulti. So ang panahon sa Adbyento, bisan sa pagpangandam pa lamang, pahinumdum na kanato nga kinahanglan mo sulod kita sa plano sa Dios. Makapahimuot sa Dios kung kita mosulod sa iyang plano. Diha ang kalipay sa Ginoo. Tanawa, ang Salmo responsory karon is Psalm 33. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo. Nganuman, ay kaduhang verse moingon, ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan, ang hunahuna sa iyang kasing-kasing latas sa tanang kaliwatan. Ganahan ko sa English, the plans of His heart last from age to age. Ang ato ang mga plano, kutob ra ugma, next week, next year.
ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang kalipay sa simbahan mahitungod karong Pasko, karong Advent of Christmas, ang hinungdan ang pagkatuman sa plano sa Ginoong Dios. Kung dili kita mauban sa plano, dili kita malipay, kaya dili man kita kauban. Kung mukontra kita sa plano, ilabi na, dili kita ganahan. Apan ang mga balaan, ingon pa sa tubag karon, singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Kinsa man mga balaan, kini sila ang miuyon, ang misulod sa plano sa Ginoong Dios. Sama karon sa atong ebanghelyo. Si Maria, si Zacarias, later, si Isabel. Ang mga characters actually sa naaging mga adlaw, mga tao nga, more or less, miuyon sila sa kabubuton sa Dios. Jose, Gabriel, dili ba? Isabel, Maria. The best example is Mary. I'd like to end with a reminder for us. Kaya usahay magunahon na kita, nganong dili man ako uban sa mga plano sa Ginoo. Wala ko gusto ka example nga nung makaingon kita ang uban kita sa plano sa Ginoo. Si Maria, nahimo siyang inahan, not of her own choosing. God made her a mother. In fact, she did not choose her son. Wala niya. Dili siya nagpili sa iyang anak. No mother chooses her child. No mother. So Mary and mothers here, wala ka mo magpili sa inyong mga anak. Gihatagan ka mo anak. Kinsa may naghatag di ay? Ang Dios. Part of His plan. Kitang tanan, sa tanang mga tao, usaray mipili. Usa lang ang tao nga ako nahibawan nga nipili sa iyang inahan. God. Mary is the mother of God. Di ba? It's official title sa Mahal nga Birhen. So God chose her to be His mother. The mother of the only Son of God, Jesus. Other than that, none of us here chose our mothers. Wala din sa tuwa. Walay tao dinhi nga maoy na nipili sa iyang inahan. What does it mean? It means we were chosen for our parents, for our mother. That is God's choosing. Ang Ginoong Diyos na nagbuot, iyahan ang plano. Sa ito pa, bisan sa pagkatao pa lamang, pagsugod sa atong pagkatao, we are already in God's plan. Mautingal sa simbahan, we are taught, honor your father and your mother. Why? Because they were chosen by God for you. Ingon pa sa Biblia sad, parents should love their children. Why? Because God gave them to you. That is part of God's plan. Ingon pa nako, sa pagsugod pa lang sa atong kinabuhi, dili sa kinabuhing Kristohanon pa, sa kinabuhing tawhanon pa lamang, as human beings, we are already part of the plan of God. We hope and we pray that we will continue to be part of that plan. Because the plan of God is not only for us to be here, but to be with Him forever in heaven. And this is where Jesus comes in. Kung wala siya, kung saan ka nato pag-adto, pagkakabot sa himaya sa langit.